Haleluya. Dalay ko ng ngalan sa Dios dining matahaw mga lapit sa panagkatigom usa ka maayong buta nga atong ipadayon ang atong mga buluhaton diha sa pag simba sa paglayeg sa labaw makagahom. Ilabi na gyud ining panahon na karon na atong ikinahanglan ang atong anay nga kalihukan diya sa atong pagpangalagad sa Dios. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo sa matag usa nga niya karon dinhi ako mga pagdasig ug mga pagpahinumdom ninyo nga atong gamiton ning mga balayeng alampuanan alang sa katuyoan nga para sa atong labaw makagahom, aton ni higugmaon aron atong ampingan kay mao ni ang lapit diin ang presensya sa labing makagahom atong mabati sa atong kinabuhi. Atong higugmaon ning mga instrumento, mga kalae mga butang nga gipiyar sa Ginoo kanato aron nga magamit ni alang sa espirituhanon nga mga buluhaton diha sa pangalagan sa Dios. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo ning kabuntagon tungod kay atong hibaluan nga nakabaton tag Dios labaw makagagahom nga maoy paglaom nato nining atong kahimtang karon. Nga atong kahimtang karon sa atong palibot atong siguraduhon ang atong kahibalo. Naingon ang pulong sa Ginoo nga magmaalamon ta. Niya nata karon sa nagkaduol na gyud nga adlaw nga matuman ang tanang gisultis balaang kasulatan. Mao nga atong salamatan siya nga naghatag natong kahibalo sa pag-ila sa iyang matuod nga pangalan. Ngani sa kalae mga dapit mao ni ang ilang pag-ilapod sa labaw makagahom. Kining kahimtang karon nganong nagkalain ang pangalan sa labaw makagahom tungod kay sa sinugdan ang kalibutan usaray pinulungan sukad pa sa kang Adan ang Eva hangtod kang Noah usara ang ilang pinulungan. Ang ilang nailhan nga Dios mao ra tong Dios sa gikan sa kang Adan hangtod sa kang Noe. Mao to nga sa panahon ni Noe nakabaton siya pamilya nahi abot sila sa lapit nga misanay ang gidaghanon sa mga kaliwat ni Noah. Nya tinguha sa mga anak ni Noah nga ang ilang mga kauban, ang ilang mga kaliwat, dili sila magbuwag. Suma sa makita sa Genesis chapter 11. Nagplano sila nga di sila magbuwag, magtukod sila siyudad o maghimo sila taas o dako kayo nga tore nga ilang kapuy-an kung panahon na ay mga kalisdanan na ay mga katalagman. Apalang Dios atong hibaluan nga wa mahimuot sa ilang mga plano. Mao nga ang ilang plano dili unta daotan kay wa may masabit, wa may ma-involve sa ilang plano. Sila naman mga kaliwatan. Apan hibaluan sa Dios ng ilang plano wala man isabit ngadto kaniya mao nga ningon ang Dios nga dili maayo. Ang ilang plano dili maayo, ang ilang motibo dili maayo. Mao nga gipugnan nga ningon ang Dios nga ato silang gilibog sila. Gibuwag-buwag sila sa Dios, dili tungod kay nagkalisod sila, kundi ang pagbuwag sa Dios kanila pinaagi sa ilang pinulungan. Nag-uban sila sa ilang puy-an, sa ilang gitrabahoan. Apan wa na sila magkasinabot tungod sa ilang sinultihan. Mo nga mingon ang Dios nga mga naog ta og ato silang libugon. Hangtod nga
kanang istorya sa Genesis chapter 11 hangtod karon wala na mauli. Hangtod karon wala na sila magkasinabot tungod kay misamot hinuong kadaghan ang nakalaing mga pinulungan karon sa tibuok kalibutan. Kana tungod kay ang Dios mo'y nagbuot ana. Kung unsa man galing ang iyang dugang pagplanon ana, siya ray nasayod. Ug salamat sa Ginoo kay gitagaan tag wisdom sa Ginoo. Mao nga ang pangalan sa labang makagahom sa kalaing mga syudad, mga nasod, hangtod karong panahon na. Di ko na to hukman sila, nga sayop sila, kay dili mao. No? Ang taga Pilipinas, di mga tuslaing nasod, ang ingnon nga ngan sa Dios, mao gyud siya. Unya, ang taga Saudi, ang taga laing lugar, dili po makanganis ato, kaya mo introduce na ang ilang Dios, mo yung sakto nga pangalan, para nato makagsuunan. Nagpasalamat tayo tagaan tas Ginoo kahibalo. Pinagis siya mga pulo nga iyang ihatag kanato. Makabalo tag kisagod ang tinuod nato. Ug angay natong saligan ining panahon na karon nga napuno na sa daghang mga kalisdanan. Ato ablihon Biblia diya sa Lantogon sa libro ni sa propeta nga naghisgot may tungod sa pangalan sa bugtong anak nga ihatag sa Dios. Sa Ezekiel na o sa Isaiah. Isaias 9 versikulo 6. Nagingon din ang pulong sa Ginoo sa propesiya ni propeta Isaias. Mingon siya nga kay alang kanato. No? Wala mingon ang propesya nga kay alang kanila. Kundi alang kanato gihatag ang usa ka anak nga lalaki. Alang kanato gihatag usa ka ipadala ang usa ka anak nga iyang pangalan sa King James Version ingon diha. Ang iyang ngalan pagkatawgon og kahibulungan. Kahibulungan, gamhanan nga Dios, amahan na walay katapusan o prinsipe sa pakigdaig. Now, si Jesus Christ makigsuonan, so wala pa sa matao, doon ay propesya hitungod kaniya. Siya mo ay hinatag gikan sa langit nga hikanato, muna ang special gift sa Dios nga hikanato, nga nagtuo kaniya, ang iyang pangalan. Daghan, dili kay usara. Ginganlan siya og kahibulungan, wonderful. Pagkaninduta sa ngan sa atong gamhanan nga ialagaran nga Dios, kahibulungan. Amen ba makigsuonan? Kahibulungan ang atong Dios nga gialagaran. Daghang mga tao nga nakahibalo nga kahibulungan ning atong alagaran nga Dios. To kay ilang giila ug ilang gigugma maong pangalan. Kahibulungan ang pangalan nga gipadayag sa balaang kasulatan. Matod pa diha ang ngalan pagkatawgon kahibulungan. Nganong gitawag mo sa kahibulungan? Sa pagkatao niya makigsuonan atong unang Desyembre, o matod pa nila 25 or 24, natawag atong Ginoong Jesucristo dito sa lugar, dito sa dapit nga gisultes kasulatan. Nasamtang siya gipanganak, no? Samtang siya gihatag, gipaagi sa usa ka inahan. Dili pinagis magtiayo na inahan ra. Wala po ang amahan tungod kay ang pagkatao ni Christ. Dili pinagis sa tawhanon nga pamaagi. Kundi gipaagi ra sa lalang sa Holy Spirit. Ang iyang inahan maoy ingon diha gigamit instrumento nga matao si Jesus Christ. Nganong gitawag sa kahibulungan?
tungod kay sa iyang pagkahimugso. Naatulto makigsuonan nga daghan ang tao dito sa lugar hatong natawhan ni Kristo, Bethlehem, no? Bethlehem, Saudia. Dito ang iyang inahan o ang iyang uyab sa iyang inahan sa usa ka katuyuan nga magparehisto sila ngadto kay doon na sila programa or balaod nga magparehisto labi na ang umabot nga mga magtiayon. Nga dito giabot nga si Kristo na tao. Ano gitawag sa kabulungan? Tungod kay sa iya palanganing pagkatao. Naanay mga tao nga nangita niya kay musimba. Ang musimba niya dili mga ordinaryong tao. Pulos mga maalamong tao, tulo ka buok. O wa ni sila mga to o mangita sa simbahan, kundi ang ilang gamit pag tudlo kung asa rapit sila musimba, mao ang giya gikan sa langit. Ang maong gitawag og bituon. Na mao'y nagtudlo nila kung asa rapit ang bata na tao. Sunungan to sila kay aron pagsimba. Kung kita pagkaato, musimba ka ni Kristo rito sa pasungan sa mga baka, nga di man to normal nga lugar nga anakanan og tao, anakanan man to manana. Apan nganong dito man si Kristo nagpagkatao. Tungod kaway mga tao nga entertain, way mga tao nga ayuda niya ngadto sa tao sa tawhanan sa mga katawhan sa mga bata. Busa ang nangita po niya kay musimba mingadto og hingsimba. Sa bag-o palangan mo palangan ni pagkatao ni Kristo pa nga aptig 24 hours. Naanay mga tao nga hingadto kay musimba. Pagkanindutan ning atong gialagaran nga Dios magsuon kay bisan og tuwa sa salapit dito siya na tao sa dapit nga dili kasarangan. Ang tinuod nga magsimba niya dili magpili og unsay lugar nga ilang simbahan. Amen. Mao na ang tinuod nga katumanan siya nga gitawag sa kahibulungan. Tungod kay bisan ang mga dato, ang mga maalamon nga mga tao may simba nga to niya. Ngayon ingon ko mga dato ang simba pag una ni Christ. Ngayon di man pobre ang unang simba ni Christ. Kisa ko'y dato may so, kisa ko'y pobre nga magkadaog bulawan, insinso og mira para pagsimba ni Christ. Dili. Mga dato ang ningadto, mga maalamon to ng tao sa ato pato karon, mga scientist nga maoy nagsud-og og maoy nagtan-aw sa kahimtang sa panahon nga dunay na tao karong panahona o kung dili sila masayop mao ni ang atong gipaabot nga anak sa Dios. Pagkakahibulungan ni Jesus Christ makigsuonan. Di ta angay mag-ulit, angay mabalaka kung unsa pa ingan sa ubang tao sa atong Kristo nga galagaran. Nga naman, tungol kay kahibulungan ang iyang ngalan. Kahibulungan ang iyang ngalan. Katong tulo ka mga maalamong tao nga musimba niya. Nagdala sila og offering. Halan. Silang pagsimba, ilang gisimba si Jesus Christ di lamang sa ilang kusog, sa ilang kinabuhi, kundi sa ila pong abot sa ilang pagpaningkamot. Ilang gihatag, agi og ilhanan sa ilang pagtuo, gihalad nila ang ilang dala ngadto sa bata. Gisimba nila si Christ, di lang sa ilang kahibalo kaalam kundi gisimba nila si Christ sa ilasang abot sa ilang pagpaningkamot. Mao nga nining pagiha makigsuonan pagkakahibulungan ni Christ. Iya sa itong Christ itong ilang offering di pa man to siya makamaumogamit. Pero salamat sa Ginoo makigsuonan. Tungod kay kini usa ka kahibulungan nga butang. Tingali ang iyang maginikanan nga nang wa pa makasal, unsa may problema karon sa mga batan-on nga di pa makasal.
Sa unang panahon nganong duga man kasal ang ubang mga magtiayon. Pangutan-on nganong di pa mo magpakasal. Nang wa pay budget. Wa pay magasto. Kay kini biya magminyo, gasto ba yan eh? Magsugod ang imong gasto, sa dihang mangita kag pangasaunon. Hangtod bangapo ka, di gud mahuman ang imong problema, di gud mahuman ang imong kawadon. No kay mauna ang panahon nga imong padulngan. Mao nga si Jose ug si Maria makisuonan. Salamat sa Ginoo. Natagbo ang ilang panginahanglan. Una nilang panginahanglan, wa pa sila'y naandam mga butang para sa ilang anak. Kung saan nila ni, wa pa sila talig sa ato pa mga lampin. Sila ang panahon. Di pa ning binag-o karon nga pamaagi. Wa sila'y kwarta, tungkol wa mo sila'y negosyo, sila'y maayong trabaho. Pero, salamat sa Ginoo kay dunay nagsimba dito nga magigamit sa langit nga ma-provide ang panginahanglan nila para kang Jesus Christ. Amen. Makigsuonan kung ato lang ilahon si Kristo Jesus nga may katako siya sa pagtabang kanato. Why imposible diha kaniya. Gihatag niya ang panginahanglan sa mga tao sumala sa ilang pagtuo. Gitagpo. Kapalit sila kutob sa magamit sa bata. Ikaduhang, natagpo silang panginahanglan limang kakadako sa ilang offering atong adlaw, gabi una. Insinso, mira o bulawan. Di lang ta sa mira o sa insinso, sa bulawan lang ta, pilay gasto, pilay halin ato. O ibaligya to. Ila man itong ibaligya, kaya wa man sila di man ito nila gamito, unsa ko dili, kwartahon to nila. So, di atong himtanga makiksuunan, atong may balaan nga na-provide ang panginahanglan nila, nga pwede na silang magpakasal, kaya na alamay, gitagbo man sila sa Ginoo sa ilang panginahanglan. Amen, makiksuunan. Ang kasal na ba sa una, dili sama sa ato karon nga tag-sara ka adlaw. Ang kasal na sa una, tag-pito na ka adlaw ang kumbite. Usa pa sila human sa ilang kalihukan diya sa kasal. Murang, di gasto, dako ay gasto ang ilang kaminyoon sa una. Murang dili magdali ang mga tao sa una pagminyo kung wa sila'y pundo. Apan, kay bulungan si Kristo Jesus. Kaya ang iyang mga ginikanan, kaslunon, so siya magigamit na ma-provide ang ikinanglan sa iyang mga ginikanan. Kamu, kung sila kinalan yung financial sa Ginoo, kung inyong tuuhan nga si Kristo Jesus kay bulungan nga inyong gialagaran, di ta angay mabalaka, di ta angay mag-uol sa atong kahimtang, kaya naa siya, andam o kanunay, nagtanaw ka nato. Hallelujah! Kay bulungan siya. Kaya di pa rin siya kay bulungan, nitabo ka itong hitabua. Dili makaigsuunan sa akong tanaw. Pero tungod kay gipadayag ang iyang pagka gamhanan. Padayag ang iyang pagka maalamon or matulpas kasulatan. Ihatag sa Dios alang kanato. Iyang ngalan pagkatagod o kahibulungan. Mo nga makisuonan, dili tanang tao nag-ila kang Kristo nga kahibulungan. To kay ilang gusto ko nga pangalan, kana kong pangalan nga gikan sa ubang nasod. Na kining atong gibasa magsuonan, wa ni suwat lang adto sa usa ka lugar, usa ka nasod ko dili sa tibuok ni nga kalibutan. Tungod kay kung imong tan-awon dito sa Israel, wala nila ni gamita kadunay nga pangalan nga kahibulungan. Ngani sa Pilipinas, gamay ra ang nag-ila nini nga ngalan nga kahibulungan. Kan arang simbahan nga sa ulog kadunay sa iyang pagkabata matag Disyembre. Tungod kay para nila ilagong tagaag kabugaton
ang pag-ila ni Christ nga kahibulungan nga bata. Kahibulungan ng atong gialagaran nga Dios magigsuonan. Amen. Mga magpadayon ta pagsalig niya. Kay di ta makahibalo kung unsay iyang mga pamaagi pa. Nga iyang gitagana alang kanato nga makasinati ta nga tinuod gud siya. Nagpadayon ang iyang pagkagamahanan sa dihang niabot ang panahon sa iyang trabaho din sa pag-anis kalibutan, labi na sa pagsangyaw sa mayong balita ngadto sa katawhan. Daghang mga tao nga nahibulong kaniya. Tungod kay nagtubo siya nga dunay kaalam. Nagtubo siya nga dunay pinasahi nga kinaiya siyang pagkabata. Kay bulungan siya tungod kay sa dihang nagwali na siya sa mayong balita, ang naminaw sa iyang pagwali, may bulong kundi sa abaning bata ang makauskwila. Ilang underestimate ang Ginoo nga nung makawali, nga nung makasulti, nga nung makahibalo man sa inay mga pulungan nga tanaw na to ilang girikan ng pobre. Di makapaskwila o maayo nga skwilahan. Pero nga nung bata nga maalamon man. Labi na gus panahon nga nasa liit pangutanan ni Christ. Di sila makatuo nga ang ilang pangutanan matubag ni Christ. Apan, salamat sa Ginoo kay kahibulungan siya. Mula bago lang iyang kahibalo kaysa kahibalo nga naa sa kalibutan. Muna makisunan ng atong gialagaran nga Dios. Nagpadala ni Jesus Christ o siya pagkatawag na kahibulungan. Hibulong sila. Mangutana ang mga edukado nga tao niya. Mga magtutudlo sa balaod. Nga uban mga suhitos balaod. Mangutana kang Christ. Nibulong sila ang tubag ni Christ. Abi nila og biit na gud nila si Christ. Pero wa sila makalupig. Tungod kay ang kaalam ni Christ dili man gikan sa eskwelahan, kundi gikan man ay sa langit. Mga kaigsuonan, kung naatay kaalam gikan sa langit, makasiguro ta nga mautang panahon nga manghingad tugod tag langit. Amen. Nga naman, kay bulungan lagi siya. Kaya kung ini atong gituuhan gikan pa sa mga tao nga naa sa eskwelahan nagtuon, makaingon kung di ta makangatong langit kay kanang ilang gitudlo nato makigsuonan dili man may sama sa pagtudlo ni Christ nga muna buhaton. Mga magpasalamat sa Dios tungod kay nakabatuntag maalamon na Kristo nga atong gialagaran karon. Mahimo niya ang tanang butang. Matuk-an niya sa mga tao nga nangutana kung unsay buhaton. Nangutana ang mga tao na unsay kung among buhaton nga makangadtong maging harian sa langit. Wa sa mag-introduce o pagturunan nga naa sa mga katawhan kundi ang iyang gitudlo ra. Kung unsay imong nakita nga maayo buhaton buhatan na. Nya katong usa ka tawo kay suwito man isa sa karaan nga mga paagis pag ila sa pangatog langit hingon siya nga nahimo na nako lang tanan. Gusto siya nga punuan pa ni Christ ang iyang buhaton. Okay, bao na ang prinsipyo sa tao. Gusto ang tao nga mulabaw siya sa ilusig ka tao o iniglabaw niya, makalimot na siya sa resulta sa Ginoo nga maghigugmaay mo. Ang may tabo ng anak, mao nga magnalabuanay mo. Nga naman, kaya mao na ang prinsipyo nga niya sa kalibutan. Apan si Christ, tuwa mo nga magnalabuanay mo. Ningon siya nga hala, uli sa inyo. Uli sa inyo, o niya, ibaligya ng imong katigayunan. Unya, hatag sa mga kabos. O mahatag na nimo na ang atos mga kabos, balik nga rin ako, aron mo sunod ka kanako. Kaya bulungan kayo ang Ginoo makigsuonan. Kaya nahibalo siya nga kwartahan, adunahan tong tawhana, mutong itagaan niya og assignment nga iyang buhaton.
karon ang batan-on nga dato makaigsuonan wa makahibulungan si Christ. Wasa kabalo nga kung iyatong ibaligya iyang katigayunan, tingali punan pa si Ginoo daghan ang iyang kadato. Kung kaila pa siya nga kahibulungan si Kristo. Wa ni Kristo ipabaligya iyang katigayunan aron mapobre siya, kundi mao to'y gamiton sa Ginoo na instrumento nga mabulahan siya or madato siya sa iyang paningkamot. Kung siya hitabo sa tao, wa makialang sa Kristo, kahibulungan, may pauli sa ila. Wa nga ni namirit ni Christ. Wa nga ni mga salamat or thank you. Pauli siya nga way nahimo sa iyang pangutana. Kaya kung nahibalo pa siya nga si Kristo kahibulungan. Kung nakibalo pa siya nga si Kristo ang tag-iyas talan niyang katigayunan. Si Kristo makamausad pagbalik, pag-uli, doble pa kaysa iyang nabatunan. Kung nakaila pa siya nga si Kristo kahibulungan. Mga kaigsuonan, niling panahon na karon. Makaingon ko ninyo, nga mga lagad tas Ginoo nga kahibulungan. Aron tabangan tas Ginoo sa panahon maabot ning gikahadlukan nga mga problema. Nga naman, kayang atong gialagaran nga Dios, ang atong Kristo sa atong kinabuhi, kahibulungan. Kahibulungan. Doon ay mga tao nga nakasinati sa pagkakahibulungan sa Ginoo. Doon ako higala makisuunan nga gidumtag maayo sa mga tao sa bukid. Unya, iingnan siya sa mga higala. Pahawat na din kay tingali og makita nimo. Makita nimo sila. Tingali diha nakakutob. Makigsuonan iyang ibarugan ang iyang pag-ila sa Ginoo nga naamay Dios. Naamay kahibulungan nga Kristo nga akong gialagaran. Ningon ko na iyang mga membro sa simbahan nga dili na gusto nga mahunong na imong edad kay galamiton ka pas Ginoo. Makigsuonan unsa ang ipadayag si Ginoo ngadto kanina kahibulungan si Kristo. Dito sa bukid nagpuyo kay dito ba ang iyang assignment sa buluhatos Ginoo. Nangan naman siya, naniguro siya paghikay o paghipos talan ng katagayunan kay iyang musibat na lang yun siya. O niya, giingnan siya sa iyang mga kauban sa simbahan nga ang Ginoo magapanalangin, magauban mo. Mga kaigsuunan, adto lang adlaw nga tuon na gud siya sa iyang kaaway kay pahunungon iyang edad. Kaya di man siya mahunong pagwalis pulong sa Ginoo, so siya pahunungon. Unsa gibuhat sa Ginoo. Diha gipaela sa Ginoo ang iyang pagkakahibulungan. Tungod sa dihang nangutana ang maong mga tao kung asa magul ang daan paingon adtoan ang ilang simbahan. Tabukunog sa pa mga kaigsuonan. Unya ngadto sa ilang balay ang iyang silingan tulo ka buok nga mga tao kauban sa simbahan. Karon pagtabok pa sa tulo ka tao nga nangita niya, nagkasugat sila sa suba. Pagsugat pa nila, makiksunan, wa sila magkainilhanay. O ngani, niingon pagod ang report sa tulo ka tao nga, wa man may kasugat na tao. Kahibulungan kayong Ginoo makiksunan. Tungod kaya wa siya makiti sa tulo ka tao, iyang asawa, iyang duha ka bata, iyang gitabok sa mong suba, wa yun sila makiti sa nangita nila. Miabot ang maong tulo ka tao dito sa simbahan. Nangutana po siya sa laing silingan o asa man ang simbahan, nagiingon nga naadin si pastor. Ilang gitudlo nga kana simbahan na. Pagkakahibulungan sa Ginoo makigsuonan kay ang nakita sa mga diliingon nato. Pirti mang dagko ang mga bato. Ang simbahan bato naman sa pagtanaw sa mga diliingon nato. Ang balay, ang parsonage, bato naman sa pagtanaw nila. Butong nasuko ang tungtulo ka tao. Gibinuangan mo ninyo. Kita nun tuhan mo ninyo. Simbahan ba ko na nga
bato man ang dako. Mga kaigsuonan, miuli sila balik sa agianan. Nangutana sila sa alang unang ipangutana kon asa gud dapit ang tinuod nga balay ning tawhana. Ug asa gud na siya karon. Gitubag siya nga, Sir, katubang inyong gikasugat diya sa suba. Mao to siya, Sir, ang inyong gipangita. Unsay tubag sa tulo ka tawo? Wa man mi gikakita. Wa man mi gikasugat sa pagtabok na mo sa sapa, sa suba. Yung sa mga tao, to siya ito yung mga kakita. Yung sila nga, wa gud mi gikakita. Mga kaigsuonan, kung di pa kay bulungan ang atong gialagaran na Dios, di taniya malikay sa mga katalagman. Nakita sa mga tao nga mauna siya ang ipangita sa mga dautan. Pero ang pagkakahibulungan sa Ginoo tungod kay wa man makit sa mga tao nangita kay ilang patyon. Mga kaigsuonan, makaingon ko nga kining atong gialagaran nga Dios kay bulungan nga Dios. Nining panahon na karon nga maabot manggaling ning mga kakulian, mga katalagman, ayaw mo kalimot nga ang Dios kay bulungan nga Dios. Tawag siya og gamhanan. Hallelujah. Mao nga samtang magapadayon ta sa atong pagpaningkamot, magpadayon ta sa atong buluhaton, diha sa Ginoo ug dinhi sa atong pagpaningkamot nga mga buluhaton, unsa may atong mga problema, mga panginahanglan, atong iila, atong ilhon nga ang atong Dios kay bulungan nga Dios. Matungod siyang pagkakahibulungan, dili niya itugot na ikaw maulipon sa mga kalistanan. Di niya itugot na ikaw magpabilin nga ignorante sa iyang mga pulong. Magmaalamon ta makigsuonan. Way sa payan kung unsay ipangalan sa mga tao ni Jesus Christ nga anak sa Dios. Ang importante nga kita sa atong kaugalingon, sa atong pagkakita, makailatang ang atong Dios kay bulungan. Hallelujah, talago na iyang ngalan. Atong pasalamatan siya nga nining mga panahon na karon sa kabulungan nga paagi maga-provide siya sa atong ikinahanglan. Ang Dios kay bulungan nga Dios na mga butang maabot nimo nga imong gituhan mo nimo una apan ang Dios mao ay maghimo atong buhaton isog ang pag-ilalang kaniya nga gamhanan og kay bulungan siya. Magpasalamat sa Dios. Siya mga pulong. Salamat, Amahan mo nga naa sa langit. Labaw ka sa tanan, walay sama kanimo. Kaya bulungan ka nga nagtawag ka namo. Sa bisan unsa nga dapit kami imong pagadalhon, dili kami mabalaka tong kay ikaw ang Dios, ang among kauban sa kanunay. Niling panahon na karon Amahan, nahibalo ikaw. Og nahibalo sab kami nga ikaw lamang ang makahimo sa di lamo mahimo. Mga panalangini ang tanang mga katawhan nga nagatuo sa imong pagkagamhanan, sa imong pagkakahibulungan. Muluwas ka natong gustong magpaluwas. Mag-provide ka natong mga tao nga gustong magpahatag o gustong makasinati sa imong mga saan. Mga ako nagapasalamat kanimo nga magatubo unta ang kahibalo sa imong katawhan. Pagtuo nga makapairog sa mga pagsulag sa mga problema. Pagtuo nga nagasukad sa imong mga pulong. Kung wala pa imong pulong ihatag ka namo, wa may mahibaw-an Amahan. Mga salamat sa daghang pang mga butang nga imong pagabuhaton ka namo. To God be the glory. Sa ngalan sa anak sa Dios, ang tanang pasidungog kanimo lamang. Hallelujah. Glory to Jesus. Praise the Lord.